That's my. Taste mic, taste mic. Okay, sir. Okay. Okay, nasugod ng live. Mga 1 minute, sugod na. Okay. Okay, ready na to, sir? Okay. Okay. Tumang sa camera. Okay, tumang sa camera. Magsunod na in 3, 2, 1. Okay, mga igsoon, mayong buntag ka na itong tanan. Anya kita, anya sa kita ni sa katak na tulumanon, ang kabayan sa kamatuuran. Nga ito ang masaksihan dito sa Radyo Norte, Compostela, Cebu, Philippines. Mga igsoon, sa dili pa, okay ni yung ubos ng igsoon, Brad Edwin Isal, nga mga ka-Radyo Norte, sa lipatang parayan sa unahan, maayong adlaw, please support this station and help my program here in Radyo Norte by sending stars, no? Mga kapatid, mga kaibigan. So, kini maong tulumanon sa nika religious program, mangisgot sa mga butang nga may labot sa itong kalawasan, mga espetuhan ng butang, nga atong gilangtaw, atong gilauman, nga mo'y muhatod na to sa pakikiusa sa Diyos. No? Una nga, kini maong tulumanon, maghisgot di lang kay sa mga katulunan simbahang Katoliko kundi lakip na usab sa mga lain-lain mga reliyon nga mi tumaw karong adlaw karong panahon no daghang kaayong mga reliyon nga mi tungaw nagpa ila ni mi claim nga sila maong tinuod nga iya ni Kristo nga samtang diha sa Biblia sa Ebanghelyo ni San Mateo Kapitulo 16, versikulo 18, nga doon na yung lamang ka pundok o simbahan, o iglesia, nga gitukod sa atong Ginoo. Mga igsoon ato man itong gisigutan sa miagi na itong programa, no? Nga mahitungod sa mga issues regarding sa mga larawan nga gamit sa simbahan Katoliko diin sa ilang pagsimba o niya isupak kini sa mga lain-laing mga tinuoan labi na sa mga born again, no? Ang ato rong hisgutan mga igsoon kining mahitungod sa pulong reliyon kay kasagaran mo ginigigamit sa atong mga igsoon ng mga non-Catholic pag bihag o pagdani sa atong mga kaigsuonan ng mga Katoliko nga wa gid masayon ning pulong reliyon. Kay ang atong mga igsuon nga mga born again nga nagpatuo nga sila ng Kristohanon, iyan Kristo, pero nigamit nining maong pulong reliyon aron sa paglimbong, no? Kay mato pa nila ang kalawasan diha lamang nato makaplagan ni Kristo. Buhat 4:12. Kay wala nga gihatag sa Dios sa kalibutan aron kita maluwas diha lamang sa nga ni Kristo. Busa, wala reliyon. Kay si Kristo, ogi nagpalangsang na to sa krus. Dili ang reliyon may gilangsang, ano pagluwas na to, kundi si Kristo.
Muna nga ang importante matupan nila nga ang pakigrasyon nga to sa Dios o pagdawat ni Kristo nga isip atong personal nga mangluluwas. So mo na sila ilang gamiton mga igsoon. No? Well, ato ni tubagon kay kung wala man gani sila masayod mga igsoon nga unsay kahulugan sa pulong reliyon, well, ato nang ibutan o kanabang benefit of the doubt, no? Nga atong gi dawat ingon nga wa sila masayod, pero kung nasayod mga ni sila nga unsay gi kahulugan sa pulong reliyon, kini gigamit gyud aron sa paglimbong sa katawhan sa Dios. Diya sa Mateo Kapitulo 24, verse 4 ngadto sa 5, si Kristo may pasidaan nato mga igsoon nga pagbantay kamo ug ayo kamo panlimbong. Kay dunay mga tawo nga mutungha mo gamit sa akong ngalan sa paglimbong sa akong katawhan. Magdaa sa akong ngalan. So naaman, no? Kini mao mga tawo nga isgutan ni Kristo nga motunga ang mga mini nga mga propeta o mini mga magtutudlo gikan ni nato, no? Mga Katoliko. Diya sa 1 Juan Kapitulo 2 versikulo 18 mingon San Juan mga igsoon hapit na gyud matapos ang kalibutan. Doon lang gyud kay miabot naman mitungha naman ang mga kaaway ni Kristo. Kini mga tawhana ato ni mga kauban. Pero may bulag sila kanato. Napasabot nga sila dili kauban nato. Ug kini sila mao ang kaaway ni Kristo. So diha may igsoon nga ang mga minitay nga mga tutudlo gikan sa Iglesia Katolika. Manggula niya magdagi po sa ngalan ni Kristo. Ang una migula niini mag si Martin Luther sa 1521 sa kaparing Agustinian priest sa kaparing Katoliko mibiya gyud sa Iglesia Katolika. Niya nagtudlo na niya ng faith alone, sola fide, scripture alone, no? Bible alone. Una nga gisunod kini sa mga kaigsunan nga mibulag pud gikan niya kay matupan ni Kristo diha sa San Lucas Kapitulo 11 versikulo 23 nga ang mga tawo nga mobulag sa tong Ginoo ug dili mo tabang kaniya sa pag-usa sa mga tawo magkabahin-bahin gyud. Unya kini ra bang pagkabahin-bahin mga igsoon dili kiniya kabubuton sa Ginoo kundi kabubuton lamang kini sa tao. Naman sa Galacia Kapitulo 5 versikulo 20 nga ilhan nato nga ang buhat nga dili iya sa Dios o ang buhat dili iya sa Espiritu Santo o ang buhat sa tao mao kini nga naa ang pagka masinahon pagka dili na mo tuman sa kamatuoran na magsimba na o mga laing Diyos o pinaagi pagkabingkil-bingkil o pagkabahin-bahin. So, ang kabubuton di ay sa tao mo'y nagtukmon sa pagkabahin-bahin. Dili iya sa Diyos. Kay ang Diyos dili man pagkabahin-bahin. Naa sa 1 Corinto Kapitulo 14 versikulo 33. Ang Diyos dili Diyos sa kagulian o pagkabahin-bahin, kundi Diyos diha sa kayusa. Unya, sugod ni Martin Luther nga mibiya sa Iglesia Katolika, nagkabahin-bahin yun ang katawhan sa Diyos. Pero nagpabiling yapon ang matuod nga simbahan nga gitugod sa tong Ginoo. Lamang nga gipasidaan sa tong Ginoo nga ang kitumubiya sa iyang simbahan nga iyang gitukod magkabahin-bahin. Unang dili na iya sa Ginoo. Unya kini mga tawhana magpaila nga kunuhay sila iya ni Kristo. Naabagid sa Biblia nga kini sila tinuod nga iya ni Kristo. Si San Pablo may sulti nini, no? Diha sa 1 Timoteo 2 Timoteo 3 5-6 mingon San Pablo nga pagbantay kamo mga igsoon kay dunay mga tao nga magsulob og kanabang tagway nga ingong nga relyoso magsakaw-sakas kabalayan niya ang dad-on nila nga dalit kaninyo dili tinuod nga Hesus ang ilang dad-on. Asa nabasa sa Biblia? Nasa 2 Corinto Kapitulo 11 versikulo 4 nga mingon San Pablo nga kay midawat magdayon kamo ni adtong mga tao nga mianha kaninyo nga nagdalag dili tinuod nga Hesus. Dili mao ang dili tinuod nga Espiritu Santo nga among giwali kaninyo.
dili tinuod nga maayong balita nga among giwali kanyo. Sila nadala niini pan dili sila tinuod nga mga alagad ni Kristo. Asa na basa? Nasa Roma Kapitulo 16, versikulo 16, 17, mga igsoon. Ngamingon San Pablo nga pagbantay kamo mga igsoon, ug hangyoon ko kamo nga maglikay ni adto mga tao nga mubahin-bahin kaninyo. Musamok kaninyo pinaagi sa pagsupak sa mga pagtulunan nga inyong dadawat. Kaya ang nagbuhat nini mga butanga wala mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo kundi sa ila lamang kaugalingon, kailibgon, kaugalingon kahakog. Gilibungan nila ang mga ubos o mga salabutan. Pinaagi sa matahom nilang mga pulong o pag-ulog-ulog. So, giklaro gyud ni San Pablo mga igsoon nga kini mga tawhana gikan kini mga mini nga magtutudlo gikan nato mga Katoliko sa kasakas kabalayan pero dili natin hod nga Kristo ang ilang gida suma sa atong gisulti kaniya sa gipamulong ni San Pablo, no? Sa 2 Korinto kapitulo 11 bersikulo 4. Unya kini mga tawhana wala gyud mag-alagad ni Kristo. Kaya naman, mao mahinungdan sa pagkabahin-bahin. Mga Katoliko, dadon nato sa born again, dadon sa Iglesia ni Kristo, dadon sa Sakinihoba, dadon sa Sabadista, dadon nato sa Methodist, Pentecostals, o uban pa. Yan na 50 kapin karon ka mga tinuhuan na tukod gyud dinis kalibutan. Unya usa ra gyud ang gitukod ni Kristo. Usa ra gyud ka relihiyon ang gitukod ni Kristo. So balik ta, no? Nga dunay usa lamang ka relihiyon nga gitukod sa Ginoo. By the way, kining pulong nga relihiyon ato gining hatagan gyud og kanang insakto gyud nga pagpadayag sa iha gyud nga kinaiya o kahulugan. Kaya lagi, kay mo manigigamit sa itong mga igsuon with your respect sa mga non-Catholic aron pagbihag sa mga Katoliko nga wala gyud masayon sa pagtulunan Katoliko. Una, kining pulong relihiyon mga igsuon matod pa sa Webster Contemporary School Student Dictionary, page 421. Mingon nga, religion is the service and worship of God. Unsa kuno? Ang unang kahulugan nga ang reliyon mao ang pag-alagad o pagsimba ngadto sa Dios. Ikaduha, nga ang kahulugan sa pulong reliyon nga gikan sa pulong religare. Pulong religare, usa ka Latin word. Ang iyang etymology mga igsoon, ang iyang kagikan nga pulong reliyon gikan sa pulong Latin nga religare. Nagpasabot nga tayba o bindback. So muna siya ikaduha nga kahulugan sa pulong nga reliyon. Ikatulo nga kahulugan sa pulong reliyon is a system of faith. Kahintang o kanang bang sistema sa pagtuo. Christian religion. Sistema sa pagtuo. Kristohanon, Kristiyanos, nya Muslim religion, o nya Hinduism religion, Buddhism religion. So muna siya ang system of faith. Religion is a system of faith. Di ba na ito pag-ayo? Nga sa una na ito nga gihatag sa kahulugan na pulong religion na nagkahulugan ng service and worship of God. So wala nga si Kristo nagtukod o si Kristo nagtukod yun og reliyon. Kaya doon naman siya reliyon. Dine sa Tito, sa Pinaliyag Kapitulo 14, versikulo 12, klaro kayo mga igsoon sa King James Version. Hubad sa mga protestante nga Biblia, sa King James Version, Pinaliyag 14:12, giingon, ani-ani ini ang agda alang sa pagkamainantuson sa mga balaan, sa mga nagbantay, sa mga sugo sa Diyos, o sa tinuhuan ni Jesus. So doon ay tinuhuan si Jesus o reliyon. Na iyang gitukod, aron mooy moalagad o magsimba nga sa Diyos, mooy moalagad kaniya o magsimba ngadto kaniya. Asa na mabasa? Sa Pinaliyag Kapitulo 16, versikulo 18. Nga si Kristo nagtukod og usa ka reliyon nga moalagad o mosimba kaniya.
Diya pinaagi ni San Pedro. Sa Mateo 16:18, ikaw Pedro ba to? You are Peter, upon this rock I will build my church. Even the gates of hell cannot prevail my church. Kaya ikaw Pedro ba to? Ibabaw ni ba to? Pagkatukuron ko ang simbahan o iglesia. Nga bisan ang gangaan sa impyerno o gahong sa yawa, di makabuntog sa akong iglesia. So mo ni siya ang reliyon nga gitukod ni Kristo. Yang mutana din atong mga igsuonan nga nabay reliyon mabasa diha nga Katoliko. Well, huwat mga igsuon. Kini maong reliyon nga gitukod ni Kristo, mao gyud mo simba, mag-alagad kaniya. Mag-alagad di lang kaniya, kundi sa mga katawhan nga nagkabsan sa hustisya, gihikawan sa hustisya. Niadto mga tao nga nagkalisod-lisod sa ilang kinabuhi, mga ilo-balo, nga gipasagda na lang sa kagamhanan, giatiman sa reliyon ni Kristo. Nabasa sa Biblia na kini mao reliyon na mao nagatiman sa mga balo sa ilo, higpit nga gidawat sa Dios. Santiago kapitulo 1 bersikulo 27. Nga unsa day ang reliyon? Pag-alagad. Mao na pagtiman sa mga balo, sa mga ilo, nahikawan sa hustisya, nga reliyon nagatiman kanila. O nagsimba nga to sa Dios, nga hingpit nga kini reliyon nga gidawat sa Dios. Nakabala sa Biblia na Efeso kapitulo 5 bersikulo 23 nga si Kristo muluwas sa iyang reliyon, sa iyang iglesia, sa iyang lawas nga maong simbahan. Nga di si Kristo mao'y ulo sa maong simbahan, maong reliyon. Kunya, maong tana, mao ba na ang Iglesia Katolika? Well, mga igsoon, sa Living Bible, the Living Bible, paraphrase mga igsoon, Job chapter 8 verse 8, gingon, nga, read the history and see. See the history and read. Balik ko lang. Read the history and see. Sa kuno, basaha ang kasaysayan o tanawa, nga unsa may kasaysayan sa Kristohanong katilingban sa reliyon nga gitukod ni Kristo. Well, gitukod ni Kristo ang maong reliyon, ang Iglesia Katolika sa tuig 33 AD, mga igsoon. Hantod karon nagpabilin nga ang maong iglesia ni barog kay nga naman kay kini pag-aubanan man ni Kristo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mateo 28 bersikulo 20. Unya misaa si Kristo nga bisan ang ganhaan sa impyerno o sa gahong sa yawa di makabuntog siya simbahan. O ang kasaysayan hisgot din nga mao ang Iglesia Katolika. Gloria Encyclopedia Volume 5, page 106. The Catholic Church is a divine society founded by Jesus Christ. Klaro kayo. Nga ang Iglesia Katolika mao ang Diyos ng katilingban nga gitukod ni Kristo. Daghan pa kayo mga referensya mga igsoon nga matuod nato nini. Diha sa World History by O'Brien, page 138, mga igsoon. Giingon nga usa sa hinungdan nganong lutos sa kagamhanang Romano ang Iglesia Katolika. Giingon din mga igsoon. World History by O'Brien, page 138. The principal reason why the Roman state tried to crush the church was a political one. The Roman government, such government cannot permit an organization like the Catholic Church to exist. So, dinhi, sa world history, giingon nga ang gobyerno sa Roma nga imperyo sa Roma dili makatugot nga ang simbahang Katoliko mo tubo mo exist. Una hinungdan nga kini gilutos. Ug dinhi tuiga sa 67 68 AD gipatay ni Cesar Nero San Pedro iyang gilansag sa cross gipatuad ug San Pablo iyang giputlag liog. So prueba nga ang matuod nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoo mao ra gid ang Iglesia Katolika nga nakaagi og mga panglutos. Kana mahal kaagi og nga panglutos mga igsoon bag-ohay lang na, no? Nga dili na mo'y tinuod nga ilang claim na sila mo'y tinuod. Kaya gano'n, ang simbahan nga gitukod sa Ginoo pagsugod, pagtukod, hangtod karon kanunay yung gilutos.
Kaysa may nang lutos karon panahon na. Wala yun. Ang mga igsoon na itong mga patawag ng mga Kristohanon, sila kunuhay iyan ni Kristo, pero napasipala sa Iglesia Katolika. Nga ang Iglesia Katolika, maukon ang babae bigaon, sumaa sa gingon sa Roma. Sa Pinarya, dili na makita mo, igsoon. Kaya babae nga nagpasabot diya, mao ang imperyo sa Roma, nga gipuy-an sa talang kangilad. Ang babae nga gipasabot ni San Pablo sa 2 Corinto 2:11, 11:2. Mao ang Iglesia Katolika nga ingon nga gipangasawa ni Kristo, nga gihugma pag-ayo ni Kristo, giubanan ni Kristo. Kay kini mauman ang iyang saad, nga ang iyang gugma dili gyud mubiya sa iyang simbahan nga iyang gitukod, ingon nga iyang gipangasawa. Dili na siya mao ang babae nga gisgutas pinadayag nga bigaon, kay ang babae diha nagkahulugan o kanabang dunay mga 4 ka sungay, 5, 7 ka sungay, 7 ka, 10 ka sungay. Pasabot ng mga sungay diha mao ang mga ngilngig kayo mga emperador nga naglutos kaniadto. Nya napo ka sungay nga pasabot sa maong dapit nga ang Roma sa tibok kalibutan adunay napo ka bukid bungtod. Mao ang gobyerno Roman government nga imperyo sa Roma nga nagpasabot sa babaeng bigaon, dili ang Iglesia Katolika. Una nga ang reliyon nagpasabot sa pag-alagad o pasimba sa Dios, mo ni siya gilaha pag-ayo sa itong mga iso, mga nagkakaroon, labing sa mga buron aging mga iso, nga balik-balik ko nila nga way reliyon nga makaluwas, kaya dili ang reliyon gilansan. Mga iso, dako kayong paglaksi sa kamatuoran, aron sa paglimbong sa katawhan sa Dios. Nga atong pasabot pag-ayo ang pulong reliyon. Nga si Kristo nagtukod og reliyon, nga mag-alagad kaniya, o magsimba kaniya. Unya kini maong reliyon nga iyang gitukod, mao kini siya bugkos, padayon pagbugkos sa katawhan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Kay human niya tubsa pagdupa sa krus, aron ang mga bunga sa iyang pagpanubos maoy mo padayon, maoy ang mga bunga sa iyang pagpanubos iyang piyal ngadto sa iyang reliyon nga iyang gitukod, aron kini maong reliyon nga iyang gitukod maoy mo padayon pagbugkos ngadto sa katawhan balik ngadto ni Kristo. Kay ang ikaduhang nga pulong nga kahulugan sa pulong reliyon mao man ang tayba, bahinba. Pula nga ang nakapahimulag gyud sa tao diha sa tubangan sa Dios mao gyud ang sala. Sa Isaiah 59 versikulo 2, ang inyong sala mao nakapalayo sa Dios. Muna nga pinaagis kamatayon ni Kristo dito sa krus, iyang gitayba, iyang gibahinba ang maong katawhan. Unya ang pagpadayon sa pagbugkos niya na mao ang reliyon. Kaya ang pulong reliyon, usa ikaduha nga kahulugan sa reliyon, mao man ang gitawag nga sa gikan sa Latin nga religare, meaning tayba, bahinba. Mao kini siya ang reliyon nga mopadayon sa buhat ni Jesus aron katawhan maluwas. 1 Timoteo 2:4, si San Pablo mingon nga buhat kay sa Dios nga ang tanan tao maluwas. Unya kini maong reliyon maoy mo padayon sa iyang buhat sa pangluwas. Mateo 16 versikulo 15-16, panglakaw kamo ngadto sa tanang katawhan, amo tuo pabunyag maluwas. Bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Himuha sila na akong mga tinunan, bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Himuha sila na akong mga tinunan. Mateo 28 versikulo 19. So gisugo ni Kristo nagtukod sa reliyon aron mo padayon sa iyang buhat pagbugkos sa katawhan nga nalayo sa Dios. Kay mingo man gani siya nga mutuo kaninyo, pabunyag mutuo maluwas. Unya ang dili mutuo silutan. Ano man? Kay buot sa Dios kang kitang katawhan mahiusa gayud kadto kaniya. Diha sa Colosas kapitulo 3 versikulo 15, gitawag kamo sa Dios diha sa salamang kalawas. Asa man ang lawas? Maong simbahan. Efeso kapitulo 1 versikulo 23, ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Diyan si Kristo mo'y ulo sa simbahan.
Kolosas Kapitulo 1, versikulo 18. O kining maong lawas, nga maong ang reliyon, nga mo'y hanggis tukod, aron mo'y mo bugkos pagbalik sa katawhan nga nalayo sa Dios, mo kini iyang loson. Asa na basa sa Biblia? Naa sa Efeso Kapitulo 5, versikulo 23. Si Kristo mao ang mangluluwas sa iyang iglesia nga mao iyang lawas. So mga igsoon, unsa may mahitabo niadto mga tao nga dili mayosa sa reliyon ni Kristo. Maluwas ba sila? Dili. Kasi naingon si San Pablo. Naa sa Hebreanon Kapitulo 11, versikulo 39, ngadto sa 40. Mingon San Pablo nga ang mga buhat nini mga tawhana wala magpulos. Bisan pinaagi silang pagtuo, nagtuo sila, kunya, nibuhat. Wagi mo saler, kay ang Diyos mo ilabing nasayod, nagbuot nga, unsay mahimo, niya gato sa mga tao, aron mahiusa kaniya. Ningon San Pablo. Dalain doon kayo, ang nabuhat nini mga tawhana, tungod sa ilang pagtuo, apan wala nila madawat ang gisaad sa Diyos. Kaya ang Diyos nagplano o mas maayo pa alang kanato, mao'y tuyo niya, nga mahimpit lamang sila uban kanato. Unsa ko naging San Pablo? Dunay mga tao nga nagbuhat og maayo tungod silang pagtuo, apan wala makadawat sa saad sa Dios. Kay ang Dios mo ay nagbuot og labing maayo nga ikaayo kanato. O San Pablo miyon, maluwas lamang sila kung sila mahiusa nato. Mahiusa sa reliyon nga gitukod ni Kristo. Mga igsoon, San Mateo Kapitulo 7, versikulo 21. Si Kristo dili ang tanan, mingon siya, na dili ang tanan, nagtawag ka na kung Ginoo makasulod sa kaligayahan sa langit. Kung kato lamang nga nagsunod sa kabubuton sa akong amahan dito sa langit. So sa kung kabubuton, nga sumala pa ni San Pablo, nga ang Diyos mo ay nagbuhat og maayo alang sa ikaayo nato. Sa atong tumanon ang kabubuton sa Diyos aron kita maluwas. Sama ba kini sa nahitabo ni Anam ang maigsoon, si Naaman, no? Si Naaman usa ka general sa kasunaluhan sa Syria, nga diin nasakit siya og sangla. Yan hibaw siya nga dunay propeta sa Israel naging hagilisyo nga makaayo mga masakiton. Miadto siya aron mapatambal maayo ang iyang sangla. Miadto siya. Kung siya diha nga giingnan siya ni Eliseo, propeta Eliseo nga anha tunlog sa tubig sa Jordan. Ibalibad siya mga igsoon kay nibaw man siya nga walay mga limpyo nga sapa o suba sa Israel. Ang iyang hibawan nga mga limpyo kay mga suba mao ang mga suba sa Damasco, sa Parpar o sa Andana. Wa siya mosugot nga adto siya mo tunlob dito sa tubig sa Jordan. Suko kay siya. Di siya mosugot. Pero ang usa ka sundalo niya mingon siya, tumana lang ang sugo sa propeta kay arumayo ka. Sa diha nga iyang ituman, may tuslog siya. Kapito niyang tuslog. Nahinlo ang iyang panit daw sama sa panit sa usa ka bata. Naayo si Eliseo. Naayo si Naaman sa sakit. Nga gani, supak niya na dili siya gusto nga mutulog sa tubig nga hugaw, pero kabubuton sa Dios aron siya makadawat sa iyang ipangayo sa kayuhan sa iyang lawas. Dito siya sugua nga mutulog gid sa suba sa Jordan nga mo iyang gisupakan, pero wa siya nahimo kay gusto mo siya mamayo. Iya na lang isugot ang awhang ni propeta Eliseo nga adto gyud dito mutulog aron siya mamaayo. So mga igsoon, nakita na to nga si Naaman naayo sa iyang sakit tungod sa iyang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Mausad kita nga nagtukod ang ato ang Ginoo og simbahan, kamoy mudaan nato ngadto sa kahiusa sa langit uban sa Dios, huwag portahan sa itong kalawasan. Unya, musupag ta, di ta maluwas. Kaya kung gusto kita maluwas, kinahanglan ta musulod sa maong reliyon
aron kita makadawat sa mga grasya nga atong gikinahanglan, nga atong sakyan o gabayan alang sa kalawasan. Una pinaagi sa sakramento sa punya. Kaya lagi ang reliyon taybak man pagbugkos pagbalik kinahanglan musuod ta sa lawas ni Kristo nga maong simbahan. Kasi amin nga man ako ang dalan, ang kamatuoran o ang kinabuhi. Musuod ta sa maong dalan, maong simbahan, maong reliyon aron mahiusa ta ang Kristo. Gracia kapitulo 3 versikulo 27, ang bunyag mo may makapahiusa nato na kang Kristo. Nya dili ta musuod sa maong simbahan. Maluwas ba ta? Sumasa ang gingon niya? Dili. Kaya nga naman, atong gisalikway ang kamatuoran. Ang reliyon o simbahan nga gitukod ni Kristo mao ang haligi o patukuranan sa kamatuoran. 1 Timoteo kapitulo 3 versikulo 15. Ang iglesia mao ang balay sa buhi nga Dios, ang haligi o patukuranan sa kamatuoran. Unya kung mubiya o dili ta mo masakop nini mao reliyon nga mao haligi patukuranan sa kamatuoran, San Pablo mingon sila may imperno gyud. Asa mabasa? Naa sa 2 Tesalonica kapitulo 2 versikulo 10 mingon San Pablo mga laglag sila, mga matay sila tungod kay wala nila dawata o higugmaa ang kamatuoran nga maon tay magluwas kanila. 2 Tesalonica kapitulo 2 versikulo 10. Unsa kuno? Mga laglag sila kay wala nila dawata o higugmaa ang kamatuoran nga maoon tayo magluwas kanila. Nga timan nato nga miingon sa San Pablo sa 1 Timothy chapter 4 o 3 verse 15 nga the church is the house of the living God, the pillar of foundation of all truth. Nga ang simbahan mao ang balay sa buhi nga Dios, ang haligi o patukuranan sa tanang kamatuoran. Unya gisalikoy man. Muna San Pablo, pagalaglagon sila. Dili sila maluwas. Diba na ito paghayo mga igsoon, nga ang tingog sa simbahan, tingog sa reliyon nga gitukod ni Kristo, tingog ni Kristo. Sa asa nabasa sa Biblia? Sa Lucas kapitulo 10, versikulo 16. Si Kristo mingon nga ang nagsalikway kaninyo, nagsalikway kanako. Ang nagsalikway kaninyo, ang nagsalikway kanako, nagsalikway sa nagpadala kanako. Lucas 10:16. Nga ang namati kaninyo, ninyo referido sa simbahan, sa reliyon nga gitukod ni Kristo. Ang namati kaninyo, namati kanako. Ang nagsalikway kaninyo, nagsalikway kanako. O sa nagpadala kanako nga maong aman. Maison, muna nga di na to, isalikway ang kamaturan. Mao lagi na. Kung kita magtuman yun sa itong kabubuton, si Kristo, misulti niya na San Juan Kapitulo 5, 15 versikulo 5, you can do nothing without me. Wagi mo'y mahimo kung ako. Wala nga, aron kita doon ay mahimo, makadunggo kita sa kaluwasan, atong sundon ang kabubuton sa Diyos. Kaya ang kabubuton sa Diyos, siya mo'y nagplano yun, unsa mga butang nga iyang ikayo na to. Diha sa Roma Kapitulo 8, versikulo 28. Ang Diyos mo'y nagbuhat og mga maayong butang alang ni atong nahigugma kaniya. Kaya kita gihigugma man sa Diyos, dili siya buot kay kita malayo kaniya, dili siya buot nga dunay tao o usa nga maimperno. Sa 2 Pedro Kapitulo 3, versikulo 9. Nga buot sa Diyos nga ang tanang tao maghinulsol ang biya sa sala o mahibalos kamatuoran. Kasi siya dila gusto nga dunay bisag usa nga malaglag. Just imagine mga iso. Pero ang Diyos, wa siya mahimo siyang kagalingon kung ang tao mong balibad sa iyang agda ngadto sa tao alang sa kaluwasan. Kano nga, kay tungod kay ang tao sa pagbuhat sa Diyos nga niya, gihatagan na siyang daan niya ng kagawasan sa pagpili sa maayo o sa dili maayo. Sa Sirach Kapitulo 15, versikulo 14, gibuhat sa Diyos ang tao o gihatagan niya og kagawasan. O kining kagawasan nga gihatag sa Diyos kanato mga ison, mismo ang Diyos dili ka bawi nini mga ison. Kay kun iyang kining mahuyon, mahug naman tag robot. Wala nga sa Jeremias Kapitulo 21, versikulo 8, ang Diyos mingon nga ihatag ko kaninyo sa iyong atubangan ang duha ka dalan
papilion ko kamo. Dalan sa kamatayon o dalan sa kinabuhi. Jeremias Kapitulo 21, versikulo 8. O si Kristo, sa Ebanghelyo ni San Mateo Kapitulo 7, versikulo 13, nga maingon si Kristo nga pili, kung kamo mangita sa inyong kaluwasan, pilia ang sigpit na dalan, ang lisod na dalan. Kaya ang sayon na dalan, halapat na dalan, sayon. Mao kini siya gipili sa kadaghanan nga paingon ngadto sa kalaglagan. Unsa kuno? Ang Dios mihatag nato sa duha ka matang sa dalan, dalan sa kamatayon o dalan sa kinabuhi, o si Jesus mi hatag nato ugi ang kinahanglan pilion ninyo ang dalan, ang lisod nga dalan kay kini paingon sa kinabuhi. Pero gipili nato ang dalan sa abang kalaglagan nga hawan kayo. Faith alone, kasayon anak, may isuon. Mutuo lang ka sa Dios, luwas na. Na mga reliyon karon nga nagpa tudlo nga sayon na kuno kayo ang kaluwasan. Mutuo lang ka sa Dios, mutuo ka Kristo nga imong personal nga mangluluwas, mudawat ka imong personal mangluluwas. Mutuo ka nga si Kristo nagpalansang tungod kanimo. Luwas na ka. Wala na buhat. So mga igsoon, delikado kayo. Kay si Kristo misulti, no? Diha San Juan Kapitulo 12, versikulo San Juan Kapitulo 14, versikulo 12 nga alang niya ito nagtuo ka nako kinahanglan nga sila mabuhat. Just imagine. Si Kristo nagsugo nga kita mabuhat. Kay kung kita mo tuman sa iyang gisugo nato, ilanan kita nga higugman ni Kristo. San Juan Kapitulo 14, versikulo 15. 12, 14, 15. Gamay mo si Jesus, kung tinuol ka mong nahigugma ka na, tumanan akong mga sugo. Ha? Naklaro kayo mga igsoon? Si Ezekiel 18:21, nga kung ang tao nga dautan, maghinusog mabiya sa iyong sala, kunya mabuhat na siya, tuman sa akong mga sugo. Siya makapatunog kinabuhi. Si, buhat. Ngayon siya may tabo sa mga tao nga nagtuo niya di mabuhat. Maluwas ba sila? Dili mga igsoon. Na Santiago Kapitulo 2, versikulo 14, 17 ngadto sa 26 gisulti gyud na ni San Pablo Santiago umangison. Ato ni basahon kay para aware ta niya ni. Santiago 2:14. Mga igsoon, unsay kapuslanan kun usa ka tawo moingon na siya may pagtuo apan walay maayong buhat. Makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? Dili gayud. Sige man siya. Santiago moingon nga ang pagtuo nga walay buhat di gyud makaluwas. Sa 17, ingon na ini ang pagtuo, patay kini, kung dili ubanan sa buhat. Busa, sa 22, busa klaro kayo nga ang iyang pagtuo giubanan sa mga buhat, ug ang iyang pagtuo nahimpit pinagi sa iyang mga buhat. 24, busa nakita nat ninyo nga ang usa ka tawo isipon sa Dios nga matarong tungod sa iyang mga buhat. O dili tungod sa pagtuo lamang. Just imagine. Guys, sama nga patay ang lawas nga wala na espiritu, patay usab ang pagtuo kung wala mga maayong buhat. Si mga igsoon, nga kanang maingon nga pagtuo lang luwas na delikado kay na nganuman kay iya na sayawa na ba sa Biblia na gyud. Naa sa Santiago 2:19. Nagtuo ka ba nga dunay salaman ka Dios? Nagtuo. Apan timan-an nga ang yawa nagtuo sa Dios. Si? Unya, pangutana, kay nagtuo man ang barahan sa kaluwasan, mao man ang pagtuo. Pangutana, maluwas pa ang yawa. Muna wadi gyud matubag sa tumang igsoon. Nga ang tubag ni ana mga igsoon, maingon na sila nga dili maluwas ang yawa. Unan sa ato pa dili maluwas ang tao, nganong na siya pagtuo sa Dios apan dili mobuhat. Kaya ang yawa di man mobuhat. Maingon man sila mga igsoon nga dahil may pagtuo sa yawa, kaya ang pagtuo iya sa Dios. Ngadto man sa Dios. Bitaw tinuod na. Nagtuo, ang yawa nagtuo Dios, ikaw po nagtuo Dios. Pero dili na lahi ang inyong pagtuo sa yawa. Kay dili man mo buhat, ikaw dili mo buhat. Ang yawa sa di mo buhat. Ya ang Dios nagsugo man ang kinahanglan nga ang tawo mo buhat. Aron siya maluwas. Tanawa. Sa Ebanghelyo ni San Mateo Kapitulo 25, versikulo 31 ngadto sa 41. Nga sa katapusang adlaw matupan ni Kristo, sa katapusang hukom. Si Kristo nga ang anak sa tao mulingkod sa iya nga reanong trono sama sa usa ka magbalantay sa mga hayop. Siya maglain siya sa mga karnero gikan sa mga kandi.
Ang mga karnero sa iyang tuo, ang mga kanding sa iwa, kunya mingon siya nga to sa mga tuo ng mga karnero. Kamong gipanalangina sa akong amahan, saka kamo. Kaya sa diha nga gigutom ko inyo kung gipakaon. Sa diha nga giuhaw ko inyo kung gipainom. Sa diha nga hubo ko inyo kung gibistihan. Sa diha nga masakiton ko inyo kung galimahan. Sa diha nga bilanggo ko inyo kung inyo kung gidua. Mingon din ang mga tao nga mga buutan nga nagbuhat nini nga nagbuhat nini. You know, kanos amang kanamo nakita nga hubo ka amo kang gipakaon, uhaw ka amo kang gipainom, hubo ka amo kang gibistihan. Na masakiton ka amo kang galimahan. Mingon si Jesus nga sa matag buhat dinhi ngadto sa matag buhat ninyo nini. Ngadto sa labing ubos na akong igsuon sa mga kabus ba. Inyo kining gibuhat nako. Tanawa. Nalangit siya tungod sa mga buhat. Kaya ganuman, kay ang tao pag matarungon sa Dios pinagi sa mga wat dilis pagtuo. Kay dunay mga tao nakailaw Dios mituo kaniya pan dili mo buhat. Muna nga patay ang ilang pagtuo og dili sila maluwas. Muna nga mga igsoon sa San Juan may paila ka nato ug unsa kita nga matang sa pagkaanak sa Dios o unsa nga matang sa pagkaanak sa Yawa. Dili sa Juan kapitulo 3 bersikulo 10. Si San Juan mingon nga ang kalainan sa mga anak sa Dios o sa mga anak sa Yawa. Mao kini. Nga ang wala magbuhat sa matarong o wala mahigugma sa iyang isikataw, dili anak sa Dios. Rabiha. Gasa pagpasabot di San Juan nga ang kalainan sa anak sa Dios o kalainan sa anak sa Yawa. Nga kadtong dili mabuhat, anak yun sa Yawa. Kaya ang Yawa di man buhat. Nagtuo siya dunay Dios, pero dili man mabuhat. Pero ang anak sa Dios, kadto mabuhat sa mga matarong, iya yun. Anak yun sa Dios. Muna mga ison nga di kita padani no sa mga tao nga nagwali nga mingon nga waray lehiyon nga makaluwas kun dili ang gikinahanglan importante maong relasyon ngadto sa Dios. Ayata dili ta mapaila na may ison kay kana maong reliyon. Si Kristo nagtukod og reliyon. Nga kini maong reliyon mudugtong gid sa Dios ato pa dunay relasyon. Dunay relasyon. Si Pablo, nagpasakop mga reliyon. Asa mabasa? Nasa 1 Timoteo 3:16, mingon San Pablo, pagkadako sa tinago sa itong reliyon. Kani, mingon siya sa 1 Timoteo 6:3, versikulo 4, o 1 Timothy chapter 6, verse 3 to 4. Si San Pablo mingon nga, ang magtudlo og laing pagtulunan, o dili mo uyon sa pagtulunan sa itong Ginoong Kristo, o sa atong reliyon, hambugiro ka ng mga tawhana, uway kahibalo. Just imagine. Ang mga tao nga dili mo tuo sa mga pagtulunan sa itong reliyon, matupan San Pablo, 1 Timoteo 6, 3, 4, mga hambugiro, uway kahibalo. Naglalis-lalis lang na, matupan ni San Pablo. Kani San Pablo, miangkon na siya, gisugo sa Ginoo, pagtudlo sa mga pagtulunan, gikan yun sa reliyon ni Kristo. Asa nabasa? Nasa Tito, Kapitulo 1, versikulo 1. Atong basahon ng Igsoon. Gikan ni Pablo, sulugoon sa Dios ug apostol ni Hesus Kristo. Gipili ako ug gipadala aron paglig-on sa pagtuo sa katawhan nga pinili sa Dios o pagdala kanila ngadto sa kamatuoran nga gitudlo sa atong reliyon. Just imagine. Naghisgot gyud si San Pablo og reliyon. Kisang unsang reliyon na? Reliyon ni Kristo. Pinadayag 14, versikulo 12, King James Version, Biblia. Pinadayag, kapitulo 14, versikulo 12. Si Kristo dunay reliyon. Una nagtukod siya reliyon. Reliyon nga mo'y mualagad kaniya, mualagad sa mga katawhan, o musimba sa Diyos. Kaya ang pulong reliyon, according to the Webster Dictionary, religion is the service and worship of God. Just imagine. Kung mayroon ka nga reliyon, relasyon na nangilad ka sa katawan. Klaro kayo. Evidensya. Factual evidence. The word religion is the service and worship of God. Second definition, second meaning of word religion. Again, from the Latin word religare,
tayba o bahinba. Si Kristo nagpakamatay nato aron kita madugtong pagbalik nato sa Dios tungod kay nalayo man kita sa Dios tungod sa sala. Isaiah 59 versikulo 2. Tungod sa kamatayon ni Kristo, gibugkos kita. Unya, kasi Kristo musaka man sa langit, ang padayon pagbugkos niya na mao ang reliyon. Religare, tubay ba? Ang iyang gitukod na reliyon. Una nga, Gracia 3, versikulo 27, nahiusa ka mo kang Kristo tungod sa bulyag. Just imagine. Marcos 16, 15-16, panglakaw ka mo sa katawan sa Diyos, sa tibok kalibutan, ikuwali maimalita. Ang mutuo o mapabunyag maluwas. Unya, walay reliyon makaluwas. Katong ka Kristo. Pero kanang mga reliyon na tinukod ng tao, di na makaluwas. Jeremias 14:9, unsa man kang tao nga nagkurog ka man, dili makaluwas. Dito man ato mga igsoon nga ang Dios nagpuyo ra gyud diha sa iyang reliyon. Habakuk 2:20, ang Dios nagpuyo sa templo. Sa iyang templo. Kay ato man nagi-considered ang simbahan mga igsoon og templo. Ka mystical body of Christ. Mateo 28 versikulo 20 si Kristo mingon, hinumdumi nga ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa libutan. Si Kristo nag-uban gyud, nagpuyo sa iyang simbahan. Ug ang Espiritu Santo nagpuyo yun kanunay uban sa simbahan. Kaya ang Espiritu Santo mao man kalag sa simbahan. Mo bitaw na nga di gyud malumpag bisan unsaon og lutos. Unsaon pagpasipala. Kaya ang Espiritu Santo mao man ang kinabuhi sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Asa mabasa? Nasa San Juan kapitulo 14 versikulo 16 26. Si Kristo mingon, mangayaw ko sa amahan ug lain mang lalaban magpuyo kaninyo, makiguban kaninyo nga mao ang Espiritu Santo. Siya ang magtudlo o mapahinumdom kaninyo sa akong gitudlo kaninyo. Muna, nga kanunay buhi ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Catholic Church as is divine society founded by Jesus Christ. Unya, kini ra bang simbahan na mao ra siya makasubay sa kagikan balik ngadto sa mga apostoles. Diya sa Encyclopedia Britannica, volume 8, page 664. It is a reality that the only church could trace its back to the time of the apostle is the Catholic Church. Unsa kuno? Nga kini ang tinuod, ang kamatuoran ug ang tinuod nga ang simbahan lamang nga makasubay sa iyang kagikan balik ngadto sa mga apostoles mao ang Iglesia Katolika. Ta, kini mga born again, kini ubang mga tinuhuan, with your respect sa itong mga igsoon, makasubay, baka mogi ka sa inyong kagikan? No. Sa 1914, ang born again gitungkol ni Charles Pamham sa Tipika, USA. Before 1914, kinsa may pangulo nga gisundan ni Charles Pamham sa Tipika, USA? Wala. Dili makasumpay balik ito sa mga apostoles. But the Catholic Church sugod karon sa iyang pangulo nga si Pope Francis. Sunod si Pope Benedict, sunod si John Paul II, dunay trace niya na balik ngadto mga igsoon. Ngadto gyud sa San Pedro. Doon ako gihuptan mga igsoon nga the Word Almanac and Book of Acts, standard reference. Nagtud-an ang kanato ang Iglesia Katolika lamang mao'y makasubay sa iyang kagikan balik sa mga apostoles. Dinhi sa page 714. Klaro kayo mga igsoon, ato na ipakita ninyo. Dinhi mga igsoon, ato na ipadayag. Nga, doon nagyoy walay bugto nga kutay sa mga pangulo. Ang Iglesia ni Kristo, gitukod gyapon ni Felix Manalo sa tuig October 27, July 27, 1914 sa Santa Ana sa Metro Manila. Di niya po sila katrace. Kay before 1914, kisa may pangulo nga gisundan ni Felix Manalo. Hagbong yapon. Unya, ang Sabanista, sa 1844, gitukod ni Ellen Goodwhite. But before 1840, kisa may pangulo nga ilahang gisundan ni Ellen Goodwhite, nga mubalik ito sa mga apostoles. Also, the Mormons, 1830, gitukod ni Joseph Smith sa Pennsylvania, USA. Makasubay ba siya before 1830 kisa iyang gisundan? Wala. Hagbong mga gisundan. Mausad ang saksi ni Jehovah.
Charles Tacy Russell, 1872. Gitukod ni Charles Tacy Russell sa USA. Mga made in USA ni mga igsoon, no? Kini mga tinlain tinuhuan karon nga mitunga. Kasagaran yun, gikay yun sa Amerika. Sa 1872, ang saksi ni Huba nya before 1872, wala sila natudlo nga pangulo. Kita, atong tanawon ang 1872. 1878, ang atong pangulo mao si Pope Leo XIV. At lasta, 1846, ang gisundan niya si Pope Pius IX. Unya, bubalik yun, hatod balik na to, matris yun balik ni San Pedro sa tuig 63, 67 AD. May gusto. Ang Iglesia Katolika lamang mo'y makasubay. Kanang dili, kanang mga lahat hindi nakasubay. May gusto. Ato pa, sayon kayo pag-tris, sayon kayo pag ila sa dili nga iya ni Kristo. Nya mingon din ta, labi na gyud sa ato mga igsuon, mga Katoliko, with your respect no, mga igsuon pagbanteta ni ato mga pinulungan nga. Parihara ta ng reliyon kay Ginoo na magisampit si Kristo di magison dili gyud. Wa gyud siya mingon nga parihata ng reliyon. Matthew City versikulo 21. Dili tanan nagsampit ka ng Ginoo makasulod sa langit. Dili tanan nagdaa sa kungan. Just imagine. Usara gyud kareliyon o tinuhuan nga gitukod ni Kristo. Usa gyud kasimbahan nga magdaa sa ngan Matthew 16:18. Wa siya mingon nga ikaw Pedro bato ibabaw ng bato tuguron ko akong mga iglesia, akong mga simbahan. Wa. Tukuron ko ang akong iglesia. Usara gyud kasimbahan. Unya mingon ta nga pariharaman kay Ginoo man mga igsoon mato pa ni Bishop Fulton Sheen sa New York nga ang yawa makausab sa iyahang kaugalingon nga ingon nga iya si Kristo nga aron matan-aw nga siya mao si Kristo. Sa tanang paagi mahimo sa yawa ang mga buhat ni Kristo, mga milagro, mga katinglahan, moayag masakiton. Mahimo na sa yawa, pero ang dili pagid mahimo sa yawa papakita nga mahimo siyang Kristo nga tinuod kadto ra gyud uwat. Nga nilansagan sa cross, dinhi sa pahad, di gyud mapakita sa yawa. Nga ilhanan, nga mao ang ilhanan sa gugma sa Dios. Nga way pagkatapos. Nga dili gyud muhunong ang gugma. Pero ang yawa muhunong niya na, mga igsoon. Kay ang mga doon ako'y mga kauban sa trabaho ng ilahang mga anak isponsoran sa mga lain tinuhan, sa mga Mormons o saksi ni Jehovah na sila mga pa-eskwela. Pero sa dihan nga mibalik ang ginikanan sa pagkakatoliko, giundang ang suporta. Wala sila mo sponsor sa ilahang mga anak nga mupadayon pag-eskwela. Asa man niya ang tinuod nga gugma? Kung tinuod pa ka iya ni Kristo. Kung tinuod pa nga iya ni Kristo ni mga tinuhuan na, mupadayon ta sila. Mula hutayon naman. Kay ang gugma sa Diyos, mahulatayon. Waig sukod ang iyang gugma. Wa magtanaw ug unsay kalidad sa tao. Makiangayon ang iyang gugma. Wa siya pagpinig. Pero kini atong mga igsoon, mga with your respect, gibakwe, no? Mao man siya paagi gyud sa yawa. Gani si Kristo gitintal sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 11. Bingon ang yawa nga ihatag ko kanimo ang tanang giharian nga imo nakita dinhi. Imo ni tanan. Basta ang simba nakakanako. Ingon si Kristo, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. So dili mga igsoon nga apagi di sa yawa nga ang mga butang kalibutanon aron mo ihatag idani ngadto sa mga Katoliko nga mga inuntang mga nilupigan, inuntang punga nga mga inuntang ba nga naiwit sa panginabuhi. Mo'y agdahon, mo'y ilahang dalit ang mga butang kalibutanon basta mo simba lang sa ilang tinuhuan. Mo man siya paagi sa yawa. Mo ta ningon San Pablo sa 2 Corinto kapitulo 11 bersikulo 14-15 nga ang yawa mga igsoon maka usab sa iyang kaugalingon ingon na anghel sa Dios.
Mosad ang yawa. Mosad ang iyang mga agent, mga sulugoon. Muna mga igsoon, no? Nga dili ta magpailad kita mga Katoliko. Nga may hunta nga tanang reliyon parihara kay nakasala taniya na og sala batok sa Espiritu Santo nga gitawag indifferentism. Indifferentism meaning atong gi pareha ang kangitit, ang kahayag, ang tab-ang o ang kaparat atong gipareha o si Kristo atong gipareha sa mga ordinaryo nga magtutukod og reliyon. Asa nabasa sa Biblia? Naa sa 2 Corinto kapitulo 11, 2 Corinto kapitulo 6, versikulo 14 kadto sa 16. Si Kristo dili sama, dili pareha og si Bilier matud pa sa Pablo. Nga ang kangit ang kahayag dili magsama, ang kaparat ug ang katab-ang dili dili pareha. Mo sa si Kristo og si Felix Manalo og si Joseph Smith dili pareha. O nga igsoon, igo na kay nato na, no? Nga dili ta mulitok niya na nga ang tanang reliyon pareha ra kay makasalat ta batok sa Dios. Okay, may igsoon, tapos na mga to ang sa katak na nga gigahin gyud nato na ni maong programa nga gabayan sa kamatuoran. Kunya sa dili pa ko mo padayon sa mga igsoon nga daghang salamat kayo sa inyong pagsunod mga Karadyo Norte nga kining atong program, no? Ato ning suportahan nga palihog atong i-send ang atong stars nasa ubos dapit sa komentary nga atong aron kita makahatag kanang katabang sa ato ang radio station nga kininyo ubos nga igsoon Brad Edwin Sal maingon kaninyo manginaot nga ang Dios nanalangin kanung tanan ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Salamat. Okay, sir. Thank you.